Pastor, unang Timoteo Kapitulo 4, 1 ngadto sa 4, ang nagdili sa pagkaon sala og pagkaon sala og pagtulunan sa yawa. Basahan na palihog og paki-explain. Atong tanawon, ikaduhang Timoteo, una gitawag nato og unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 4. Muning gingon. Og ang Espiritu sa tinaw nagapahayag nga sa kaulahi ang mga adlaw o panahon, adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungon nga espiritu o sa mga tuluan sa mga yawa. Pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon, kinsa mga kaisipan na nga paso nga daw pinaagig minagang putaw, nga nanagdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios, aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nila ang nagtuo og nahibalo sa kamaturan. 4, kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios og walay ipsalikway kung ginadawat kini uban sa pasalamat. Now, ato ning tagsa-tagsaon kay iya maggisgutan ang unang Timoteo Kapitulo 4, 1 ngadto sa 4. Nahibalo ko nga tingali na pag siya gusto idugang nini. Pero usually ga idugang sa uban nga ginagamit nga ang mga mahugaw nga butang makauna kining unang Timoteo Kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 4. Atong tan-awon kung ang Seventh-day Adventist by gisultihan dinhi. Kay wala ko'y nabasa bisag usa na lang kahent o clue nga diin nagpasabuti sa mga Seventh-day Adventist. Akong basahon bersikulo 1. Og ang Espiritu sa tinaw nagapahayag nga sa kaulihang mga adlaw o panahon, adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungon nga espiritu o sa mga tuluhan sa mga yawa. Okay? Unas tanan, walay tuluhan sa mga yawa nga iya Seventh-day Adventist. Mo magani naghatag ta og challenge sa mga dili is day nga manawag diri og itudlo sa 28 ka tema or 28 ka doktrina sa Seventh-day Adventist nga iya sa yawa. Wa gyud tay ma-prove niya na igsoon. Kay ang tanan pagtulunan sa Seventh-day Adventist igsoon gikaplag og pamatud-an pinaagi sa Biblia. Bersikulo 2 nag-ingon, pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon, okay? Kinsang mga kaisipan na nga paso nga daw pinaagi binagang putaw, nga managdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios, aron uban sa pasalamat pagadawaton nila nga nagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Okay? Naay usa ka pagtulunan na igsoon, dinigisgutan nga dunay pagtulunan nga nagdili sa pagpangasawa. Na ikaduha, naa sila'y pagtulunan nga nagdumili sa pagkaon sa mga kanunon. Wala may pagtulunan ang Seventh-day Adventist nga nagdili sa pagpangasawa. Ingon nga pastor sa Seventh-day Adventist kauban sa akong mga pastors nga kaming mga pastors nga nagasaksi o nagapamatuod kaninyo igsuon. Wala kami magdili sa pagpangasawa sa among membro. Nagsigi kami og kasal sa mga membro nga gusto sila mangasawa. So therefore, wala gisgutan ang Seventh-day Adventist nini. Ikaduha, wala sa gisgutan ang Seventh-day Adventist nini kay ang Adventist wala magdili sa pagkaon sa mga kanunon. Kanos agud nagdili ang Seventh-day Adventist nga dili ta mo kaon sa baka? Kano sa agud nagdili ang Seventh-day Adventist nga nagingon dili ta pwede mo kaon sa manok? Ang tanang butang nga gitugot didto sa Leviticus 11 og Deuteronomy 14 kanang gitugot ginakaon usab sa Seventh-day Adventist. Pero katong mga butang o mananap nga wala gitugot nga ipakaon wa sa nagkaon ng Seventh-day Adventist dire. Pero kining unang Timoteo naghisgot og kanunon kaning imong giingon dinhi nga nagdumili sa mga kanunon. So meaning to say bisag baka, bisag kanding, bisag manok na ay mga tawo nga nagdili sa pagkaon nini. Wala magdili ang Seventh-day Adventist although daghan Seventh-day Adventist nga vegetarian. O gi-encourage sa Seventh-day Adventist nga mag-vegetarian ta aron sa maayong panglawas. Pero wala tay direktiba, wala tay mga gitawag og pulisiya o balaod sulod sa simbahan sa Adventista del Septimo Dia nga nagdili sa pagkaon nining mga butanga nga gitugot sa Dios. So dili ang Seventh-day Adventist gisgutan niini. Okay? Now ako mingon mo ni dini magud sa time ni Paul, especially dito sa Iglesias Galacia, nga sometimes din sa sulat nga to kang Tito o kang Timoteo, gisulat ni Pablo,
naamang goy uso nga grupo kaniadto igsoos nga gitawag nato mga Gnostics. Gitawag nato og mga Gnosticos nga aduna sila pagtulunan igsoon nga ang tanan butang, ang matter igsoon is evil. Mismo kining unod evil ni siya. So, dapat kay ang unod evil igsoon, dili sila magminyuharon, dili mo mudagan ang evil nini nga kalibutan. So, na sila anak nga mga pagtulunan. So, therefore, dili ang Seventh-day Adventist mo'y gihisgutan nini nga mga bersikulo igsoon. Bueno, dengan salamat niya na imong pangutana sa mao na atong mubo usab nga eksplikasyon. Niya dinhi igsoon si Bong Suniega, na watching from Paminay.